Mauraw, siga magam dahita. Dandan ni di ka na bigbig ka. Ha? Uri ka. Dandani saan kamot ana bigbig. Ta nakapurma kamot iti kastaunay. Mauraw. Ika, gagangay ti asinsado ti biyag na pari dudong. Ha? Ang unang nagpaisaw, pare Mauraw. Madlaw kumuday takay. Kumpleto ka ni ti alahas, rilo, singsing, kwintas. Na! At dapay aritos mo Sika na ti asinsado ti biyag na paray. Kun saan lang ay ti ramay ti imak ti ang ti singsing kao. Mabilang tay katagtingingin na sapatos ko At ta. Ha? Inikat mo ti sapatos kan medyas mo, Maro. Kita mo ti ramay dagiti saka dudong. Ha? Na? At dapay singsing dagiti ramay ti sakam, paray? Kawana ha? Kasan lasin na singsing dagita paray. Kure dagita rilaw. Kwintas kan aritos kao. Ay nabalor dagita paray. Napintas sa ti trabahom ijay syudad, Mauraw. Miyaw. At dapay lugang ko na. Awan ti asinso dito lugar tayaw. Iso ano kaya mo o masinsaw. Ibagam lakanyak tatulungan ka paray. Ha? May siriknak iti trabaho, Mauraw? Wala. Kwalipikado mo lang ata. Ay, anan to pa'y babakit ka nilala kaya katrabaho. Anya trabaho aya? Ahintay. Ahinti iti daga? Saan? Nay, anya ngay nga roday ta, pare Mauraw? Basta ahinti Ahintay paray. Abang ano ada nalipat dudong. Awan mat siguron, bakit? Agan anad ka Wen, oras ka. Agan anad ka matapanawa. Wen? Wan. Sikat yun ba nga aganad. Kan agsingsingpet kay ti lugar pa panam Di kag babae ijay. Wen, sigun mat anasing patoy asawang bakit? Jak marami, di mangisukat ka. Tas ikalang ti labkaw. Anya ngaya trabaho tinastrakan ni Dudong anak ko. Jak amo taamon na kanupay lang nanang. Di mat inlaw lawagan na imbag ni Mauro. Basta ahente ko na namatlaang. Anya? Di paigayang barairong amauro ti kadwana. Ang mga ano isong-song na di asawam kang bisyaw. Ha? Puso na di amauraw. Nakalalas tao. Ay, adamat panunot ni Dudong tatang. Amo na matinasayat kan saan? Saanan nga ubing, tapno pa'y sungsong ka ni Mauro. Napintas siguro ti trabaho ni Mauro ijay. Iso ang naawis mo tin ni Dudong. Diyak mo Tay gayon di trak paray. Umay kan tamang ano maunaan ta. Ha? Agora ka? Apay? Apay dahil ta atrak, Mauraw? Basta umay kan. Dito. Agpisto na dito yan. Tay gayon. Darasam. Unaan tanda giti kakadwa ta. Agkalkal tay ti basura. Ha? Ano kasta trak ti basura dahil ta paray? Wain. Alam mo? Lalay ngam tagkalkal. Tapno makakorta ka. Anya? Ay kwa, jak ni namnama akas ti trabaho ta dito. Hindi kan sumanaw ko nak. Kita ang tiramida ka, tuladin na ka. Kastoy. Kastanay. Lalay ngam tagkalkala. Daytoy, agdamay. Makitang daytoy, dunaw. Putod asingsing. Kasla puro abalitok dayta. Kuway! Madlaw mo mo inupiki, wano saan ti alahas ang kaday? Kwarta adagos na ito yung paray. Nan, agkalkala mangaruday. Mayata, at dagay mga agpaiso kwarta iti basura. Makakalkalak ko iti buda. Awan day tabuda. Malabaw. Dagijay na dadaal kandaanan nga alalas ni makalkal mo paray. Angim na balaw. Wala, agkalkaltan. Agawama. Mailakok na gito yung kwarta mo ng paray.
Ay, nagsurti ka matay. Ado tinaalam a basura, apaka iranuda na. Una ha? Pasensya ka na paray. Di ka mabalin nga ibingayan, ti masapsapula. Makanla, ti mabalin ko nga ibingay kang ka. Ah, jak lain pagharap ababay ni ti basura, ti bimaknangam. Kaway! Nagbabak na nga tattao ti lumugar dito. Di mo makita nagdadakkel dagiti pabalay da dito inay. Uwang nga raw. Pasi ka di abroad dagiti anak kinasawa dagiti adda dito. Iso nagdadakkel ti pabalay da. Basi la da dahil dagiti alas da. Nga oray na balor. Ibuligang da. Ah, kunaklanoan niya nga, hindi ti bagbagami di pare. Kas di latim baga mo. Tapno kas lagpaisaw. Anya, Ada pa yung nang ibulang itirep. Iso na ito ada dito yung kwarto apagababa nga. Patitibay. Wasing machine kanda dumapay. Pasi kami na basura tinagapon da kita. ha? Kuwamparay. Basila dadahal dagiti daduma. Repair kaon. Ti daduma awan dadahal na. Na umaandalaan. Isong yung building dam. Kasta ka di pare? Kano ada pagi bulang iti silpon. Kita ang ti silpon ko na eh. Kinuin basura dada ito eh. Nay, maya gayam dito yung mauraw. Kayat ko. Nadalos mo't at trabaho ti kastoy. Sana nadalos ti trabaho ta. Kano nagrugit. Basura ka nga ron ti kalkalin na. Ha? Kwa, kayat ko asawang pare, saan ada ka? Sa raramidin ta? Nay, sika magayam ruda. Ay sumraka na ka. Agyaman ak tatang. Apayawang pa dya sawam. Awan pa'y tatang. Ah, Magustuhan na ti trabaho na ijay. Iso asaan pa'y lakan nung agawid tatang. Paliwawang na dya nga sawam. Pudo nga tayo at trabaho tinapanan na dya. Insungsung samit na dya mauro iti inom, babae, kas kada sugal. Ay saan tatang? Dakkel namin ti masapsapulan na ijay. Iso adi na pa'y kayat ti agawid. Ay wan, dahito iti pangaramanan niyo kano iti sapol wano birok dya asawa. Ah! Sa karibo a pesos, Mike. Wan tatang. Ang dalod mo, Ruda. Adda tatang. Ay awagam ni Dudong, takasarita. Darasang! Kasanong ti trabaho yun dita panawan niya, tatang? Ay, napasa, ti kontrata niya palay. Bakante ak ita. Naimbaga no, palubusan na kay ni Nanang. Mayat na jay. Apay kita saan eh. Isukat ti batong palay. Siya ka. Ha? Uray makalawas ko la dita. Kaya't ko tiyak sideline. Padasa mamagtiyak sweldo itidakal. Tatang, sinuertiyan la ditoy. Saan nakanayon adakkel ti kita? Anya trabaho yo aya dita? Narigat? Kwa, saan ba? Aguray lang, kay nagpidot. Ha? Aguray ka nagpidot? Kastalaan? Uwan tatang. Nay, mayata. Ay, aguray, kay nagpidot lang. Easy. Sige nga raw, ta, agawid ak inton sa badaw. Agawid ak iti malam, tao may kay sukunain. Malaga raw. Urayan ka, ah. Agawid ka nga, agawid mo sa badaw. Bye! Muntatang! Bye! Nagadumot ta ala mabado mo, Arturo. Ano ah? Inalam samot amin abado mo. Ay ka, awang kastek siguradaw. Nung ngayawan, danumda jay. Awang paglabak iti badaw. At least, ura dya aglaba, at dalat tayo sa ukaw. Tintumag nga minapapalam. Talna ka mamag. Hindi ka kagyaman ta bumaknang tantaon. Sasawam mo. Isumag! Kita man ni Mauro agayam di manugang ta. Baknangan, tadakkel ka no ti sweldo na. Apay, anya trabaho yung kano ijay aya. Aguray, ken agpidot ka no. Aguray ka nagbidot. Adakit kasta trabaho. Ka, tadang road. Anya turayam kan pidutam. Tsaka mau. Basta nalaka lang ti trabaho. Kendakkel ti kita. Ay, naapala talaga di Ma'am Roda.
si Moro to ni asawam. Baybayan nyo latan nanang. Pagbigyan yun. Uray kat sumagmamanumat lang aldaw tikawan na dito'y barangay tayo. Wen ngam kasanon no kasapulan da ni tatang mo nga karpintero. Anya nga iti baga karason kadag iti mang sapul kan kuana. Ay, nakangaglay ti dakkel a kwarta. Nagdardaras mo ta na si Moro. Bayan yun. Padasan na kanulaang nanang. Kastoy ti panggadan mi dito tatang. Ano? Basura? Uwan tatang. Ala, agkalkal kayon. Ala, inyo amin apakairanudan. Tayin-tayin ilakaw. Dudong. Dahito mo tinakalkal ko iti basuraan. Ha? Nagdakil asan dya tatang. Ang mga nabulok daytan. Saan? Tay diyan ti di nabubulok tinakalak. Anya? Ni tatang tamang loko ako na. Saman. Mabalimpay na ito'y dudong. Ay, kadin tayo kada mauraw. Inyat na pidot yung dudong. Tata Arturaw. Adamo basit mauraw. Adaman na pidot ko naputad ako intas. Inak to ila ko intong bigat. Madlaw nga dakarat na. Ay, kay kwarta mga rudin. Ano kaskasan o dudong? Barang na balor tinapidot ko aparay. Da kayo nga'y tata. Ada na pidot iyaw. Awamit. May salasan dya tinakalkal ko. Hanggang aguray kayaw. Apay nga'y nga almanan nyo dagita makalkalyo iti basuraan. At saan nyo mat ako kwa? Ah, imbel lang da nga rudin tata. Sayang no may belang. Pakairanudan tay paymat. Yalang tayaw. Ay, maditi kasta nga rami jaw. Panagtakaw mula day tangar arami ito jaw. Mauro, tudong. Maditi kasta. Ha? Adan titrak. Ay, unaan kayaw na. Ay, di maray mo ti katugangan mong dudong. O nga ron. Inunaan na tamot tumparay. Ay, ikibayam latamit ha. Maring makaswerte may. Tanay, di mo lagswertein. Di mo lang makapido. Tani di mabalin ng ilakaw. Kumanungal daw na dito yan. Ay, bun nga ron. Sa pagpupudo, no kas diyang awan makalkal na apakairanudan na paray. Lak, umay kamutan paray. Rogyan tamutan ti agkalkal. Wow! Silpon tinapidot ko iti basuraan paray. Tata! Le, mayat day ta. Tainginginain ang modelo day ta. Iso na lang ta medyo daanan. Iso nga rin imbel lang dan tadaan ay. May pa day taon. Sika ngay, nga nakalkal mo paray. Day man ako. Doa silpon. Kan may sa pendan. Kas labalitok day to'y pendan ti kwintas ha. Kan day tinay dadala pulseras. Uy, nakadukay ta, paray. Ay, sika ngay tata. Awan! Nagmamalasak. Ah, ay, awan mga rodin ha. Kukwayo man tagtil-til mo, no maila ako, may dagiti na pido, may. Saan? Diyo tagi kuwan, ti saan nyo ako kwa? Isubliyo dagita na pido yaw. Tatang, imbelang dandag ito, uy. Apay ta isubli tayo pailaan. Ay, basta! Ay, agyo dagita. Ta isubli, kadagiti akin kukwa. Ay, inakukusyo mo dagiti na pido, may. Nakipa-public service iti radyaw. Uno telebisyon. Agtatakaw kayaw. Saan mo tatatang? Di yun itunton iti akin kukwa. Tadi dan tumulapagan ado dagitan. Ay naapaw, imbasura da lang aruday. Umangamin tata. Apal yun sa langamin tata. Umapal kay samay. Saan? Tsak ugalit yung mapapal. Basta isublit dagito iti akin kukwa. Napamot ng paray. Ay, nagloko ko iti katugangan maon. Ay, pasensya mo mo. Ay, gimata ka iti badong bakit. Ada pa'y sapatos mo dita. Na, apay, adamo na pidot mo a basura ka isutin lakom. Ayaw na. Ay, swerte-swerte gayam ijay. Di ako nagsublay. Uray ka, nakaswerte ako mag... Apay, anyat na pidot mo aya. Alahas ka ang cellphone. Ang di mo ni bagbag ka ni Ruda. Secret talatan. Anya? Idlakok na gijay ka tinaglakwa.
isutin shopping ka. Nay, gimatang ka pa iti balat a sapatos mo. Wala. Naibaglang ako sa rekno, ala ang dakto man ang ninong, iti kasal. Ni, barbaron sa amat a sapatos siyo, tata. Nagsilap magtan. Ay, wala. Mga min mauray ko na mga alakan niya kaninaw. Iso nga ako sa reklatan nga paili to'y balata sapatos ka. Ay, Bagbagay yung magtata. ay, tingkaw. Ay, Ni, sumungad din ti jeep. Ingkay agluganan. ay, sos, sapay na gano'n ti agur-uray a pasaheros. Ay, sige, taon na kinabalasan ko, Taraye ka, o dama, Di ka agtaray, tata. Anday! Anday, Diyos! Ay, apay na ito sapatos ta. Nagalis mo. Ay, anday! Right, nasakit pa lang ang tasikat mo, Arto raw. Ay, wad bakit. Kantipatong ko. Nagsakit. Ay, nanatiran kami na bato. Tinakaisalta ka. Ay, wala mo dajayan. Ay, anyan. Kakaiso na di ka na disgrasya bayat ti panagkarkarpinterom. Ay, Day takit din na sapatos ti pakaisalsalta kamon. Ibulang mo day ta sapatos. ay, talaga nga'y bulang ka. Nagalis magayam na dyan. Nagatang ko. Iso nga'y palapal kong taon. Iti damo, jak imbagbagay ti asawak ti inaramid ko. Nga may dinagbaybayag, impudnok metlang ti amin kankwana. Ti panangitaray ko itinapidot da mauro kan dudong a cellphone kan alahas. Nalabit dusak dayjaya na pasama kanyak, gapo iti naramid ko. Iso nagkidawak iti pamakawan iti manuga ko. Kat jak matan inulit ti naramid ko. Alakastan ti pagayam mo, Arturo. Please like, share, and subscribe. Thank you.